Nahulikam sa CCTV ang dugang mga aksidente sa kadalanan sa Mandaue City. Buta nga pa dayong gipahimangno sa mga otoridad nga magmatngon sa pagmaneho kanunay. Ang report ni Nico Sereno. Sa unang aksidente na hitabo Martes sa miaging simana sa barangay Subang Dako, naglakaw ra unta kining babay nga daghan pa kaayog bitbit. Apan pagkataod-taod, miabot kini usa ka itom nga sakyanan nga paliko padong sa usa ka establishmento. Nalamba ang babay dihang naigo sa maong sakyanan. Pagkataod-taod, makita nga giasistihan sa nakaligis ang biktima nga naangol. Samtang sa laing disgrasya sa Mandaue gihapon sa intersection sa Plaridel ug UN Avenue, nahitabo ang panag-abot. Turno na unta sa motor ug makaubang sakyanan nga gikan sa second bridge. Apan milahos kini usa ka nagbisikleta gikan sa Picas Lane nga paliko sa wala. Pulos na nga tumba ang nagmotor ug ang nagbike. Padayong pahimangno sa mga otoridad nga magmatngon sa pagmaneho aron makalikay sa disgrasya. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.